Mga bata, mga kasama, iniiyan sa kita sa laing adlaw sa kung aso ninyo, mga bata, mga kasama. Ako ni Giuluhan og time machine ang ato ang writer ani si Kuya Oji Kumpo. Sa ang atong director ay si Ate Merjet Parpalpori. Ang atong spinner Kuya Joel Bente. Ang atong soundman Mr. Ricky Bangis Garing. Unya atong audio editor Kuya Ariel Mangkaw og ingon man si Jeff Gabudana og si Lloyd Gabiana. Mga ni ato mga the best mga audio editor dinhi mga bata mga kasama. Ay di na lang ka mo na sulti kay kinabangan sa nabani ni Kuya Randy Tayad ang atong audio editor po taon. Ha? Adiya kita sa o sa dili pa ato sa pasalamatan si Lord mga bata magkasama salamat kayo sa ni Mama Mary sa mga pag-ampo. Thank you kay Lord sa tanan nga gihatan ka namo sa imong ipaambit ka namo. Salamat. Okay mga bata mo sa oy Sir Ricky Asdar good afternoon nimo diha o gabi naman din good evening nimo diha Sir Ricky Asdar sa tanang mga namati na to karon si Ricky Asdar Sir Choi Asnar og ingon man si Kuya Nick Pipito ngayong hapon nimo diha Kuya Nick Pipito diha sa Toledo. Okay mga bata mga kasama aniya kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo ni simana unang kanaguluhan Time Machine. Ana, inanay ning nawa ang ilaga na test subject sa time machine. Magbalag puso na siguro ko. Magmalang puso na siguro ko stugay na akong imbensyon. Oh. Oh, no! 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 I-off ko dahil ang circuit breaker! Bullshit! Bullshit! Subject test 135 failed. Magkalagot. Magkalagot. Mapauli ko sa mong mansyon. Magkalagot! Ah! Ma, relax na ma. Relax na. Ipauli dahin ko kuman ko masulti sa atong silingan. Paitang papaw eh. Naunsa naman taon na siya. Ganiran siya aron palayason si Mutya nga ako manghod. Unya, gidapatan pagid mo niya. Pagkasalbayis niyang pagkaamahan. Sultig anak ninoy sa imong amahan. Irespeto sa isip imong amahan. Ma, naunsa naman taon na si Papa. Nalipay mga ko nga niya na siya sa Pilipinas. Kay halos di na siya mapauli din sa ato kay may trabaho siya sa gawa sa nasol. Sukad lang miuli sa gikan sa Ukraine. Na-deport gikan sa kagubot kanahitapo dito. Tungod sa gubat sa Russia ug Ukraine. Kalit siya na usap. Murabag desperado na kaayo siya. Magsige na lang pamrinda sa atong mga butang. Nya perming hubog nga mauli. Unya usahay. Manghagis pag yun. Pirmi na niya gibuhat, ma. Ug ang akong gikalagutan lang. Kay pasakitan ka, ingon man si Mutya. Dili ko musugot anak, ma. Bahalag ako yung bulogon ug pasakitan. Di lang ka mo. Ako na ba? Nakadungog kong tabi-tabi. Nga si Papa, dunay lang babae. Dunay kabit. Oh, Ninoy. Kung tinuod bang gani na, ma. Bantay lagi si Papa nako. Ninoy ay pagsukol sa imong amahan. Ang gikabalakan ko lang mo si Mutya. Gipalayas sa 20 taon siyang papa nimo. Kaluoy sa kumangkot. Mapay doon na diferensya siya sa iyang pangisip. Di palayas pag yun. Kinahanglang makita ta siya, Ninoy. Nabalakan na kay ko si mong manghod. Mura kong mabuang sa pagkunahuna niya. Kung hain na siya ron.
Kung ano sinahitabo niya, tigalik nagutman siya. Nabala ka na kay Kuya na. Relax lang, ma. Ayaw palabi na imong gibati. Ayaw ka balaka. Pangitaon ako smutya. Muuban ko dong. Ayaw, ma. Dini ka lang. Kinala makapahuay ka. Ina kong kabalaka, God. Ako na'y bahalang mangita ni Mutya, ma. Ninoy, Sige, ma. Musulon ako sa kwarto. Mag-ilis ko. Dayon, kahuman. Pangitaon din ako smutya. oo. Pahuay ka na Dong. din ha. Mm. Sabang, gusto kang ihatod ka sa inyong kwarto ni Papa? Aron makapahuay ka na dito? Ayaw na, Ninoy. Ang hinalam ko din eh. Ma. Tamang ko ini paingon. Papalayas man ko, Papa. Bart man, Papa, uy. O man ko sa niya. Unya, iya ako palayas. Palayas 587. Palayas. 587. Ato ko nahan, bi. Nganong ingon man ini kakupot ang among kinabuhi karon. Nganong naingon man ini si Christian. Kani adto mapinanggaon kay siya nga banat rin ako. Pinangga kaayo mi niya. Kapan karon kalit siya nausap. Tungod pa lang ka sa iyang sayot pagtuo sa pagkatao ni Mutya. O tungod kinawadan siya og trabaho sa Ukraine. Isip scientist. Maong naingon na siya, ana. Diyos ko. Alam dagi ang taon ang una-una ni Christian. Ay, kumusta ka na, ako'y mahal? Oh, kinsa ka? Wala ka kayo, Lola. Ako ni Uy, si Diego Salvador. Ay, prijig ko. Ikaw di ay na. Sa rin nakabalita ko ba, sa litabo. Uy, dali kong miyanhi, uy. Yan na daw, ating tambal. Salamat, Jeko, ha. Sige na, im na. Aron di na maglabad, di mo, Oo, sa man eh. maayo, king alam ni mo. Oo, prijig ko. Salamat, ini, ha. Maninoy? Uy, kumusta dong ninoy? Paamin ako. Maninoy Jigo. Kaloy all ka sa Diyos. Mayo hinoon nga ni Aka kay mulakaw ko. Pangitaon ako si Mutya nga ako manghod. Oh, sige, ninoy. Padayon lang. Ako'y bahala din uban ni mama mo. Sige. Adto na ko, ma. Pag-amping, ha, Ninoy. Adto na ko, Maninoy. Tinuod gini ang balita, ha? Gipalayas gini ay smutya. Jeko, Pilmi na yung gihatagan kag kagulanan ang salbahis mong bana. Magkalagot. Ay, salbahis mong bana. Kay hatagan ako sa eleksyon. Ano mo tagam? Diyan ko. Ay, mabuang ko ba yun? Sa dili pa kumupadayon mga bata mga kasama pahinumdom sa ta. Ang butan na bata, malipay maggulang. Ang butan na bata, hindi binangga. Ano na yung sumpay sa akong asoy kaninyo?
Ikaw tingali ang kabit sa kong asawa. Sir. Ay, nanabuang ka na ro! Oy! Oy! Mari taong ta! Oy, mari naman! Ay, kumpare di! Ay! Ikaw siguro ang amahan ni Muti. Unsa? Bangag sa ilong! Sa? Babae taong ko kasing-kasing pare. Oy! Ay, kung patuwa. Dali! Okay, ay! Tama! Ay! Christian! Ay, bang mga langit! Mari! Ay, sa Ako sa taon, uy! Pataka mo na ito pamasangil! Muna! Patakal lang yung pare. Awas ako tamangan. Kulutahon ko ng laki mo. Ay! Bangag sa ilong! Ay, mabuhat kayo! Christian, ayaw ha? Wa siya sa wa! Tinawag ka na, pre. Pahawa lagi. Ayaw panalip din ang imong laki. Nabuang ka na gud no? Pataka mo na ito pamasangil! Inang pahawa. Pali mo sumari. Ay, mabuhan ko ba yun? Muni angay mo. Gihugaw-hugawan mo ang akong pagkatao. Yatakan mo ang akong pagkalalaki. Ayaw ipakit ako ang ibang pinuhatan, Christian! Wala ka do. Misokol lang dinaog-daog. Ay! Di alam mo. Hindi na madasa kong beauty. Bangag sa ilong. Kung sa itong gisulti mo, Dugay ako na sayod, Christian. bahin sa unsa. Bahin sa imong laing babae. Sa imong kabit. Mara, Ug nagkaila kong kinsa siya. Siya si Fe. Ang babaeng kundatan din sa atong dapit. ha? Minyo na siya, di ba? Na minyo og tiguwang nga lalaki. Pero bisan og minyo, may kundat gihapon. Ginong! Pataka ka nag-ukab ng baba mo. Dili sa minyo. Daga pa siya. Ha? Gitago ko ng tanan tungod kay dili ko gustong masayod ang atong mga anak. Dili ko gustong maguba ang atong pamilya. Dugay ran naguba, Mara. Sukad na imo kong gitunto. Kasi Nasayod kong dili ko anak si Mutia. anak mo siya. Dugo sa imong dugo. Wa ko'y anak na abnormal. Abi kay abnormal. Abi kay abnormal si Putya. Dili ni mo ang kunon. Huh? Sige. Ayaw lagi kong patuwag bakit. Sige! Pasakitin ako, mama! Kaya kita kayo magpatay! Dinoy. Dinoy, ayaw, ha? Musukol ka na din ako, ha? Wa ka rin respeto na ko kay mong amahan. Abi kay mas dako ka, ha? Kaysa dako karon, ha? Magkapaabot ka kang respetuhan ta ka? Ha? Mamanay mo binuhatan? Nabati ko ang tanan ninyo gipanagsultihan ni mama. Inuod kina yung mga tabi-tabi nga dula kay kabit. Ninoy, Ako rin pasakiti pa. Ayaw lang si mama o si Mutya. Kay kung buhaton mo ang pagpasakit nila, sokran talaga ka! unsa? Yay ka mga bata, mga sama! Naabtan matas oras at ang inyong ang sumpay sa akong aso ninyo ni si Manawon nga naguluhan. Time machine din nilang sa mga aso ni Kuy Gulyat kinitran dalik na to sa RMN Drama. Hello mga bata! Kumusta? Kamusta na yung adlaw karong Martes mga bata? O niya, sumpay ni sa akong aso ninyo nga time machine. Ako sang pasalamatan di ay tanang mga namati na to karon. Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan. Labi na gyud diha sa Dawis ha. Doon natin drama diha sa Dawis. Oh, pizza 14 sa Agosto. Magkita ta ninyo din ha sa drama nga Bag-ong Haon. Makalingaw kay Bag-ong Haon. Mao ni nga pagrabuyag sa taon daghan ang nikuha taon ani kay na may feedback nga maayo god ang Bag-ong Haon. Unya sa pizza kuan mo gud ni sa pizza 14 Bag-ong Haon, pizza 20 ato sa punta Bag-ong Haon gyapon atong drama dito. Ug sa pizza 26 adtos Panglao Bag-ong Haon gyapon ang ato drama diha ang makalingaw nga drama nga naguluhan Bag-ong Haon. Ug sa daghan pa kayo sa September ako niya to ipaibaw ninyo daan ha sa pagkakaroon kinilan sa pizza 13, pizza 14, pizza 15, pizza 20 og pizza 15 ilahang Gili Dilmar o anata diha sa drama nga Bag-ong Haon. Okay mga bata, mga kasama niya kita sumpay sa akong asoy ninyo ni si Manawon nga naguluhan Time Machine.
Dili ayaw, ha? Isukol ka na din ako, ha? Makarespeto na ko kay mong amahan. Abi kay mas dako ka, ha? Kaysa nako karon, ha? Makapaabot ka kang respetuhan ka? Ha? Mamalay mo binuhatan? Nabati ko ang tanan ninyo gipanagsultihan ni Mama. Tinuod kinay ang mga tabi-tabi nga doon na kay kabit. Dili. Ako lang pasakiti pa. Ayaw na si Mama o si Mutya. Kay kung buhato mo ang pagpasakit nila, sokran talaga ka. Unsa? Mau ka na ba? Kita kayo mag-aaway kung pasakitan mo sila. Kaisog na nimo. Abi kay dako ka naman. Gusto ka ba? Likon ka nagbukog. Gusto ka? Ayaw kalimot nga malagko mi. Ug dili sa tanang higayon, nga imo mi madaog-gaog. Usukol ka na diya, ha? Pwes ka na! Ha? Nana! Diya na mo mga busit! Mali ko niya! Wa patamahuan! Amin ko! Iyan na sa mata ka! Ipalayas sa mata ka! Para may balik pa maga! Dadan man ako pansin, mama, pag ugot mo nun niya siya, loloy kayo. Ka pa, kaong ka pa, no, oo. Ha, buwan! Hamya na! Ako pa nun! Kabuisit mo! Buisit ng pamilya, ha? Bawa sa bayis! O kaya lang yung pagbalik din eh! Bawa! Huwag may magkinalagamaan nga sa malibo! Buisit! Buisit! Pagdalig buisit kita mata. Mas may pangmulaos ko sa laboratorio. At tukoy pangong akong kasuko. Buisit! Alan! Tama na si mama ko, kuya Ninoy! Nagkuyapan siya, Mutya. Alay, luya good mama! Ayaw kaya niya ka na. Nalitabangi ko. Lalo na to sa mama sa iyang kwarto. Dali! Oo, kuya! Ayo! Ayo! Kain! Nakadiha! Kain! Apim din po. Maayo! Kain! Ila! Nakadiha! Oh, may tao. Ano ka sa Krishna? Ingon siya na siya sa iyong... Nakisya din. Huh? Mo din isod sa pan Christian? Wow. Dako baya. Huwag sa dili madugay. Ako na onyang mamahimong ray na niining parimaya. Tungod kay anhi na onya mi mo puyo sa Christian. Huwag di na kinahanging abangan ko niya kondominium. Naana ka. Nang bata? Ingon sila. Tatao ko no, magbugsulti nga sa langot sa kay naana ko no. Naday ka? Patasan bata ay. Bawa di alit siya. Sige, bye. Hoy! Hoy! Balik diri bata! Hoy! Wala man ka sure. Yung kalalakaw ko. May pangutana ko nimo. Ha? Han si Christian. Christian Bautista? Nya? Artista man na sa TV. Singer pag yun ha? Insultador ba ni mong bata ka? Huwag kay batasan. Sa taon ta karon. Ayaw ginaluhata, Fe. Kung di ka gusto maguba ng naong mo.
Unsa? Sa dili pa ko padayon mga bata makasama painomdom sa ta. Malipay na gulang ang butan nga bata, kinanilinangga. Sumpay sa akong asoy kaninyo. Oo. Huwag ka kita'y malimot na kung unsa, no? Mutya, sudas imong kwarto. Ako rin makigsulti ini niya. Oh, nay! Bye na, ana! Hanggang bata ay. O sa pagtuan mo na ko, buang? Manong niya ka. Gipangitan ako sa Christian din, Ingon manggod siya, nga moanhi siya. Aron sultihan mong palayason din sa iyang panimay. Unsa? Maong ni ako. Kay gusto kong masaksi sa inyong pagpamakwit din, Kay kami na si Christian ang mamuyo ining baya. Asawa ko niya. Ugwa kay katungod nga mo puyo ining baya. Ah, hala, kahilas ko nimo. Wala siya gusto nimo, uy. Kami na ang magtipon karon. Salbahis gid ni Musa. Ay! Aray ko! Ay, ako pa, uy! Ay! Aray ako pa! Sige. Sige! Ay, katataga! Usukol ka ginagawa! Tay mo niya! Nabalik lang unya kung panahaman na mo! Tulong na mo! Tulungan na na! Tulong na mo! Huwag ka ba respeto sa ibang amahan! Sorry, ma! Hindi gusto pasakitan ka! Christian! Tinuod ba ang gisulti ni Pe? Napalayasan, pili mo din sa bahay. Unsa, ma? Yan na pala yaso din sa bahay. Aron, mag-ipo na sila nila tuyang kami. Tinuod ba ha, Christian? Napagakot! Ako! Tinuod ba? Tinuod ba? Oh! Ilot! Ayaw dito nga ang pagdas, bisang unsang butang di kanilis inyong paglayat. Kay ako'y tagiay ng tanan. Akong kwartang ipundar ng tanan. Gusto na ko na sa akong pagbalik na mo din eh. Wa na mo! Yan mo! Salbahis! Salbahis sa pagkaban! Salbahis! Malipay na gulang ang butan nga bata, kinanilinangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, nangapagaw naman sa aling mga bata o kasama sa taon nga. Puyra buyag, sige-sige mo tang drama ko sa bagong paon sa mga buyag ng taon, ha? Parang napagaw sa amin. Labi na dito sa amin sa Santiago, may sa ilang Sir Joel o ni Ma'am Bibi Fulvera dito. Salamat kayo ninyo diha. Sir Joel o Ma'am Bibi Fulvera, labi na yun sa tanong mga tao diha sa Santiago Bay nga nananaw sa atong kaliwan. Thank you kayo ninyong tanan. Okay? Lord, salamat sa tanan, Lord. Sa tanan niyo ipapit ng mong Mary. Salamat sa kapag. Thank you kayo yung sa tanan. Okay, mga bata mo kasama. Ano kita sumpay sa kong asoy kaninyo time machine. O ka, mabuhunan siya ako. I-hire ko sa iyang kumpanya. Aron magbuhat o daghan sa akong invention. You're really smart, Chris. This will be the latest breakthrough in science and technology, eh. Ilhunon niya ko sa tibok kalibutan na labing banggiitan nga scientist.
Palayaso na ta ni Papa mo dininak. Magunsa naman lang unya ta. Kapapalayaso na dahil ta, mani, papa. Wala niya tayo, bay. Matog na ulit ta, bisan asa. Sa dadapin sa daan. Mumura na niya tayo iruwi to giyoy. Huwag ako. Dili na niya ako makapadayon sa pag-eskwela. Di na ako makalampo sa college. Di na matuman na nga ako mga pangandoy nga mahimo kong usa ka sayantist sama ni Papa Christian. Nga akong Mga anak ko. Mga anak. Alo, mama, kakali-kalit ng lipay. Alo, Ma? alo. Ma, asa ka ma? Mama, uubayin ko. Ma! Unsa kining akong nabalitaan. Bahay ni Marang akong asawa. Gaba na ka ni. Sa iyong pagluib ka na ako. Pero, dili kami tungod sa akong mga binuhatan nga niya. Hi, Chris. Wagit ko pa ng balingay. Mura man ng kugwa din, eh. Wiset! Wiset ka, Christian! Oh, Faye. Usa man ko din, eh. Hangin nga dili ni mo makita. Kagwiset good ni mo. Pasensya ka na. Sorry lang pa. Namagugoy yun ako na. Doon na pa ba mas nindot hunaon kawas na ako? Love, sorry. Sorry ka na lang? Oo, sumanay akong buhaton. Love, bakit ko ni mo, Chris? Oh, Faye. Love, kay ka. Ikaw pa manggani nga akong ipalabi kaysa akong asawa. Kun mo, pamatod eh. Ha? Di na mo gusto na ako. Unsa man ay? Luhod sa akong atubangan. Unsa? Bungol ka? Ingon ko, luhod sa akong atubangan. Love, Di ka? pero Di gaday ko ni mo, love. Mas may pagmagbuwag na lang ta. Biyain ako din sa kondo. unsa? Love, di kay. Niya. Mulod ko. Niya. Nagluod ako sa mga tubangan. Timaan nga mahal tika. Karon, hawak sa akong tiil. Ha? Sige na. Hawak tayo sa akong tiil. Oo, mahaw ko. Na. May hawak na ko. Look. Pabarog na ko, ha? Karon, luhod o palik. Faye. Luhod o palik. Pagdali. Niya. Iluod usap ko. Okay, sa pikas na akong tiil.
May muna ba kong barog? Sulti una ko. Kinsay mong giuna-unak. Mahimo bang mo barog na ko? O natin katubagon sa mong mga pangutana? Okay, barog. Yung nauna na ko, Smara. Sa? Buhi pa gani ko naguna-una na kaniya? Pagkakon kagyot! Mahimo ba? Paminawaw na ko? Ngano? Faye, si Mara, Ngano si Mara? nabuang siya. Unsa? Sa dili pa ko mo padayon painumdum sa akong mga bata mo. Malipay magulaw. O karon na niya supay sa akong asoy kaninyo. Tinuod ka, Chris? Tinuod ka? Oo, Faye. Tinuod ka di ay? Kun mao, mahimo na yun niya kayo na to ang pagpuyo sa inyong mansyon. Og, mapalayas na nato sila sa dakong kasayon, Chris. Hey, nga naman ka. Wa ka malipay? Chris, mao na ning atong ipaabot. Midaog ta. Naluwi ko ni Mara. Nabuang ka? Maluoy ka pa itong nabuang naman to? Chris, pasag ditong bayana. Og ayaw na paghuna-huna niya. Tungod kay kita na niyang magtipon dito sa maong panimay. Kana! Oh. Kung magpabilin pa kang buhay, Faye. Victoria, ikaw? Kinsa ka? Oh, Huwag nito sayod kang imong gikakipon. Usap ka na kong ninyo. Unsa? Huwag akong sinasaw. Vic. Sibiyaan ko niya humal mapahimos ni ang akong bandit. Kukukin na siya tayo. Unsa day? Pantukira ka day? Victoria, wa ko isa. Iya ko gilugos. Girahip ko niya. O gipugos ko yung makikuban na lang niya. Vic, ko ko'y mahimo. May uban na lang ko niya. Nakiktapan na lang ko. Makakon kay ka na. Ikaw ba magani ang mitintal na ko? Imong gipahimuslan ang akong kagulanan. Tungod sa naitabo nga na-deport ko. Tungod sa gubat sa Russia o sa Ukraine. Napunaan pa. Kamay dako kong pagdunan na giniiban ko sa akong asawa. Pag samtang dito ko sa usa ka nightclub. Imo kong gitintal. Umiya karon. Ako'y ipagawas ni mong dautan. Dili na tinuod. Tumutubo lang na siya, Victoria. Ayaw ko matuwas yung mga bagat, Faye. Supra ka kapag ako. Ilaron pa ko mo. Isang bistado ka na. O ikaw na. Nagkailan ko sa pamilya. Balik nila mintas dili pawayatan. Nagkinahanglan og haligi sa panimay ang pamilya. Si Mata! Victoria. Matapos na yung kinaw. Ayaw, Victoria. Ayaw ko pa niya. Baka gusto mamatay. Sama ni mo babae ng ito. Aming pasutayo ng kalimutan. Mamatay ka! Pistola! Ada bigla ada pistola, Bi! Bi, ba? Hai! Hai! Boy, aku papa! Boy, si papa po sino di karon. Ayaw na. Ayaw na. Bad na. Sige, pusila na yun, Mutya. Pusila na yun. Pusila ka! Bang! Bang! Ano? Ako sundan, Bi! Ako sundan! Bang! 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 Ang ikaw yung bata, buwang yun. Usar kinita mo. Papa Christian, dadagan ang bad nga tao. Ambak
sa bintana! Hanggaw ka! Abi na pistola! Kuha lang kayo ng mga pistola! Ano ang to mo po sila? Di maghihinan tamagaga po sila siya! Bad man na papatay tao. Hanggaw! Ganong niya ka? Di ko pa kailuoy man kayo si Mama Mara. Buang man. O niya? Ngayon ko na mo palitog tambal pa, be. Aron maayo, Mama. Luoy kayo. Ay kung samok-samok ka, ha? Pusilan ka lang! Gusto ka pusilan ka! Bad lagi na pa. Bad na. O saman, di ka mapahawa! Kaya pusilan ka! Uno! Dos! Tres! 4, 5, 6, 7. Buwang! Sige, bye. Ikaw, Fe. Unsa tong gisulti mo? Gilugos di ka. Gipugos di kang uban ako. Sorry. Sorry, gusto ko antang luwaso na nga akong kaugaligon. Ug ako'y maanaot. Christian! Sayang, Fe. Apitaw na kong mulampo sa akong proyekto. Nga time machine. Da akong imbensyon. Apil ka unta sa akong mga pangandoy. Pero ang tukira ka di ay. Bitin ka. Christian! Malipay magulaw. Tangin ninyo og mga bata mga sabang sumpay sa kung aso ninyo ning sibraw na nga naguluhan. Time machine din nilang sa mga aso ni ko yung gulyat kinita na jalit ka na to sa RMN Drama. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, labi na yun sa tanan nga namati na ito karon. Maragani na lang kita mo nagsulti mga bata. Kung tao lang mo sa inyo, doon Pipi Tabliyaw, yung pasalamatan na to. Sila si Kuya ni Pipito, si Sir Ricky Asnar, o si Sir Choi Asnar, Mayor Samsam Gulnes, Vice Mayor Choi Asnar, sa tanang mga konsyalta, Lister o Mama Yolidaan diha. Kumusta ka mo tanan diha? O sa tanang mga tao nga namati na to karon, o sa tanan gayon. Okay, mga bata, mga kasama niya kita sumpay sa kung aso ninyo na guluhan. Time machine! Sorry. Sorry, gusto ko antang luwaso na nga akong kaugaligon. Ug ako'y maanaot. Christian! Sayang, Fe. Apitaw na kong mulampo sa akong proyekto. Nga time machine. Da akong imbensyon. Apil ka unta sa akong mga pangandoy. Pero ang tukira ka di ay. Bitin ka. Christian! Gusto ang imong bana. Dili ka angay pasayon. Ang angay ni mo mamatay. Ayaw, Christian! Gusto ko akong mamatay! Ikaw na si Milog sa pistola. Bitiunan ko mo. Iya, lagi na tiyaw kayo. Talo ka. Buhay ka! Huwag ko sa aspata. Ikaw ang buto po silon. Muta! Muta! Anak ko! Anak ko! Muta! Anak ko! Ano? Nabungan na sa akong dugo si Inday Mutia. Marigsama ang tipo sa mong dugo. Kung nagpapas ng akong pagduda,
Kaya gipadiinitis ko yun siya. Huwag na pamatudan ko yun. Na ako siyang anak. Dugo sa kong dugo. Pasaylo ako, Mutia. Pasaylo ako. Diyos ko. Pasaylo ako. Salbahe siya pagkamahan. Demonyo gid siya. Ninoy, dong. Kung dili patungod niya, dili yung mapusilan si Mutya. Dili unta siya makumatos dito sa ospital karon. Ninoy. Usaw naman lang ni. Asa matagi bayad sa ospital? Estudyante pa man ko. Huwag pa ko'y trabaho. Si Mama Mara na asab sa iyang kalibog. Ayaw kablakan, Ninoy. Si Papa Christian nimo ang miabagas tanan ninyong gilastuhan sa ospital. Pero si Mutya, ang pinangga ko manghod. Misurin dilas kapulisan si Victor do nga mo nakapusil kang Mutia. Si Fee na buang anaaw sa kalibog. Nagkabuot na ang hustisyang ginangatan ni Inday Mutia. Pero si Mutya maninoy Jigo, nagkumatos pa siya. Huwag mata pa sa doktor nga posibleng dili na siya babalikan sa iya panimuot. Kaluoy sa kumanghon. Kaluoy niya. Uy, luoy yun as in. Ang galing na. Paano? Magdungal ka sa paghilang. Ay! Ingon bitaw ko nga 143 pustai 910 imo tanawan ni gawas 519 Mamara. Ganyan na ma. 519 Aring masudlan ng imong tiyan. Ay napagis ko itong numero. Oh, higupin na sa sa noodles oh. Sige, sige dong, Ninoy. Irambol aron way bagulbol. Irambol. Kaluoy ni Mama Mara. Rambol? Nga na ma. Madto para ba ko sa ospital? Kay pulihan ako sa pagbantay dito si Maninoy Jigo. Ha? Maluoy ka ma? Ingulog sa nagkasabot si Mama. Niya ma. Hungitan ka. Salamat ma. Salamat ma. Ayaw lang hilak dong, Ninoy. Langga man ka ni Mama Mara. Love man ti ka dong. Ma. Kaluoy ni Ninoy.
o ni Mara, yung aking asawa. Giungitan ng taong ni Ninoy ang iyang mama Mara na makita ko kay sila sa bintana sa bahay. Samtang ako, aniya sa gawas ni mansyon ug sakay ning akong auto. Sa ako kining tanan, naan ko sa bulog sa pagpakasa tungkol sa sayop kong mga pagduda. Sa dili pa kung padayon mga bata makasama pahinumdum sa ta. O karon na niyang sumpay sa kong asoy kaninyo. Dili ko na maantos na magtanaw nila. Si Mutia, nagkubatos tungod kay napusilan ang bata. Samtang si Mara nga akong asawa, nabuang taon tungod sa akong binuhatan. Ug si Ninoy, wala nagrespeto na ako. Wala nagrespeto na ako nga akong anak. Sa akong yun kining tanan. Sino ako, Diyos ko? Unta, may mahimo pa ko, Diyos ko. Aron itulid ang mga sayop kong binuhatan. Oh, gusto. Ang time machine. Maunling kini ang bugtong kong paglaom. Aron matulid ang tanan kong sayop kong binuhatan. Kinahanglan mo lampos ko sa kong pagbuhat ini. Mulampos ko sa kong imbensyon. Dili ko mahuno. O gihurot ko yun ang tanan kong atensyon o panahon. Lamang magmalampuson ko sa kong tinuha. Magpalayo kayo ko din eh. Nakatunas, Mama Mara. Mulakaw na ko. Bye, Ma. Ba't yun ako sa ospital? Aron, mapulihan akong bantay dito si Maninoy Jigo. Oh, hala? Usa ka bandol nga kwarta? Puniton ko na yan. Kwarta gid kini. Oh. Ning uwahe mga adlaw. Pirmi ko makakita og kwarta dinhi sa gawas ng putahan. Diin man kanigikan. Kadaghan ning kwarta ha. Magamit kini nako para namo. Ilabi na ni Mama og ni Mutya nga akong pinanggang manghod. Pero di manigikan. Hala. Gikan ka ni Papa Christian? Dili na importante kung dinigikan. Ang importante, mao nga magamit kini namo. Ilabi na sa among sitwasyon karon.
Grabe kong palingkamot. Namulampos na kong imbensyon. Pero, dili ko mahunong. Kamatayon lang ang makapahunong na ako sa kong imbensyon. Musod na ko sa laboratorio. Padayon ko nga akong imbensyon. Pinagining time machine. Mahimo ko kayong pagbalik sa karaang panahon nga akong gusto mo. Ug tuliron ang mga sayop kong binuhatan. O kaya, sa bagong panahon, sa advance kakatuigan nga akong gusto mo. Kanak kung magmalampusan ko ini. Ana, gibutangan ko na sa kong ilaga sa chamber ng time machine. Isit ko ang time machine. Sa rin ko sa kabuhan pa siya. Tanawon ko bugamay ba siya pagbalik. Kung kay kining maong ilaga ganing anak ko. Magduha ka tuig na kini. Ug ang lifespan sagad sa mga ilaga. Duha ka tuig lamang. Pwera lang sa mga inatiman ng mga ilaga. Di imposibleng moabot ug unong ngadto sa 7 ka tuig ang kinabuhi sa ilaga. Ani? Ana, andam dito ni. Ani nga? Medyo may pagbalik ang ilaga. May lampos ko. Yes! Yes! Pero no! No! I need more subject to test. Gusto. Ang manok. Kinalang mabalik siya o kaitlog. Yun na, magawas ko. Tanahon ko daw sa bagyan ng panahon. Nagkuhan. Kusog ang kuhan. Heavy rain. Pagmawag yung kininitamuin nga lawa. Gani, may nagkras ka aeroplano. Ining agrawa o ining tuiga. Gusto. Musod ko balik sa kulawak. Iyon ko ang TV. Tanahon ko ang balita. Passenger jet Ibalita yun. in China. Ang This comes from nahitabo sa aeroplano. the two Navy-thin Ang insidente. plunged to Earth O early sa this year. ka-aksidente na ito mo. I-off ko na yun ng telebisyon. Sources saying Navy Doon lagi nag-crash ka aeroplano. Ning maong adlaw. Nagbalik yung tinuod ako sa panahon tani. Karon, mabalik din ko sa time machine. O gibalik ko sa usong tuig ug adlaw ang time machine. Ana, naset ko na pagbalik sa kung panahon ng tuig. I-activate ko na. May balik pag ako ang ilaga. From mice to rat. Paggawas ko karon na yun.
Wa maguan. Ug namingaw pagbalik. Bugtong ang huni sa kagabion lamang ang imong mabati. Kung mao, nagmalampuso na ko sa akong invensyon. Salamat, Diyos ko! Salamat! Malipay ang tula. Ang inyong mga bata makasama ang supay sa kung aso ninyo nga sinuwat ni Kuya Oji ang time machine din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinintanan dalit ka na to sa RMN Drama. Malipay na gulang. Ang butan nga bata, kinalibilang ka. Ano mga bata, kumusta ka mo tanan? Medyo pagaw-pagaw mo ito mga bata. Di na lang kita ba dahil yaw-yaw ha kay musambuti nga ito kapagaw niya. Pasalamatan lang namo ka mo tanan sa paghimo niyong number 1 sa ato ang overall number 1 ang RMNDYH Facebook. Apoy, rabuyag lang tao. Salamat yung kayo. Okay, ano yan kita? Lord, thank you kay Lord. Salamat, Mama Mary. Salamat sa tanan. Ano yan kita sumpay sa kung aso ninyo mga bata mga kasama nga naguluhan? Time Machine! Wa maguan. Ug namingaw pagbalik. Bugtong ang huni sa kagabion lamang ang imong mabati. Kung mao, nagmalampuso na ko sa akong invensyon. Salamat, Diyos ko! Salamat! Kadit lang. Kisa man ka din sa'yo kayo nga nanuktok sa pultahan? Kisay, ikaw. Mahimo bang mudayon, Dong Ninoy? Ano niya ka? Huh. Imo gini palayason sa imong mansyon? Dili ka na mo'y akong tuyo, Dong. Kinsa man day? Mubisita lang ko ninyo, Dong Ninoy. Tungod kay... Ngayon sa? Kay gimingaw ko ninyo. Ha? Bukan ay tinuod, Dong. Lago ka na kitanahon. Og sa tanaw na to nimo, masakiton ka. Gusto ka. Mao day mi balik ka. Kay magpatiman ka na mo. Dili, Dong Ninoy. Nasayop ka. Mao ba? Nasakit ko. Ug wa na makaatiman sa akong kaugalingon. Tungod sa akong tinguha na magmalampuson ko sa akong imbensyon. Kay time machine. Wala ko interes ng imong time machine. Dili na ko gusto mahimong scientist sama nimo. Nasayop gid ko sa akong pag-idolo nimo. Nasayop ko noy. Nagnoy ka na lang ako. Amahan ko nimo. Wa ko'y aman nga sama nimo kasalbahis. Diya ka na. Dong Ninoy. Niyaday ka pare Christian. Dali na yun. Lingkod. Kasakit sa kong gibati. Sa gipamong ni Dong Ninoy. Nabati ko sa bitaw pre. Pwede ko. Dili na mo mabasol si Dong Ninoy pre. Naibaw ka gyud.
Dako kasi kay ubos nimo. Oo, Pre, Diego. Sa mga prakata na surya, marong banggog ka. Mulagaw na lang ko, pre. Magbalik-balik lang niya ko. Antod nga, makapasaylo na sila na ako. Pre Christian. Nabuang naman si Papa Christian. Pirmi na wala bubisita din sa bahay. Mas may pag ako na palayo din eh. Oy, Dinoy, Oh, maninoy, Diego? asa man ka? Ha? Mulayas ka? Maninoy. Dali-dali dong, tapad na ko dong. Tapad-tapad din ko rin. Naiubos ko, maninoy. Nga naman, Gusto ninyong bubalik si Papa Christian din eh. Pero ako dili ko gusto. Salbahe siya. si mama nimo, adlaw tanan, nagpangita sa imong papa. Bisan pa man og nabuang na siya. Wa magud sa mga pangisip si Mama. O ang gusto niya nga babalikon si Papa. Ninoy, Kung mahimo pala nga mupili gamahan ay. Ikaw ta maninoy ang akong gusto. ay, ako gyud pakalman ko. Pili lang pakalman ko. Uy, babae taong kuno ang nagtago sa lawas sa kalalaki. Bahala kid sa unsa ka pa maninoy. Ang importante, ya dili ka parehas si Papa Christian. Tungod kay responsable kang pagkatao. Buya, Gani, ikaw mo'y mihulip sa obligasyon ni Papa. Ikaw mo'y miatiman na mo. Huwag ikaw mo'y may padayon sa pagpa-eskwela na ko. Sa di pa ko mapadayon mga bata, pinumdum sa tang-importante kini. Malipay nagkulang. Ang butan nga bata, kinanibinangga. Aniya ang sumpay sa kong asoy kaninyo. Ikaw mo'y may barog ang amahan na mo, maninoy. ay okay lang eh. Okay na dong, Ninoy. Inatay man ko dong. Ah. Inatay. Inanong tatay. Bitaw dong, Ninoy. Okay lang man. Umay kaso na ko kay dagaman ko. Virgin man ko. Unya ako siya mikugos ni mo. Mao nang ako'y nahimong inatay ron. Kay wa may mong tatay, unya ang imong nanay na pasad siya sa kanang dili maayong pangisip. Sige, mula ka na ako, maninoy. Ay, kaliyot lang doon. Nga no, maninoy. Ayaw ba paglayas doon, ha? Bad biya na. Huwag nagkasiguro ko. Mag-uul si mama ni mo kung buhaton mo ka na. Gusto mo kasi Mama nga pabalikon din si Papa. Pues, ako'y manaog ng baya. Ayaw. Ayaw doon. Magkatugot ka ba? Nga mamatay sa kaguol ang imong inahan? Magkatugot ka ba doon? Dili, maninoy, ay. Naaraman din nga. Pues, ayaw hatagi og kaguol ang imong inahan. Nagkinahanglan sa karon sa atong pag-atiman o pagpangga. Oh, sige, maninoy. Alto na ko. Malaya sila ka. Dili man, magtula ko sa simbahan. Mag-ampo ko. Kana. Mao ka na'y gustong buhaton. Kay ginaingon bitaw sa balaan nga kasulatan nga pangayo kay ikaw hatagan
Gipangita aron imong hikitan. Tuktok og ikaw ablihan. Sa Diyos nga labang makagagahom sa tanan, siya maudalang panandong. Malinoy. Pangayo sa Diyos ang himpit na kausaban kung pagbago sa imong amhan. Kung ang kaayuhan ni mama mo. Po, Malinoy. Sige. Anto na ko. Diyos ko. Hatagin taon kalinaw kining napita. Iwagi sa imong milagro. Aron makabaton na silang kalinaw ug gugma. Diego. Oh, Diego. Day, Mara. Marie. Migawas mo kasi mong kwarto. Nagmata na lay ka. Dali, lingkod sa bangko. Nya, pangututog ko. Paraan. Bitaw, Day. Lingkod diri, Day. Lingkod pag hinambid number 4. Nya, usaramang ka 4-1. Nya, parisi lang niya di. Di ka, Day. Kung sa gigutom ka, kay lutuan tigig sinugbang ice water. Sinugbang ice water? Mm. Sinugbang ice water, 556. Bago, no? Ay, nayabag na. Mura man nung tanig. Mura man nung ako'y nabuang ini. Bangag sa ilong. Ay. Bangag sa ilong? 749. Bangag sa ilong. Dako lang sa papilya na day. Bitaw. Unsa man gigutom ka na, kisukaron di ko. Oo ha. Oo pa ko gutom ha. Busog pa ko. Maubad day. Hain man si Christian. Ang akong bana. Day. Nagkakita ka ni Christian? Ako man siyang bana. Mahal kaayo mi niyang iyang pamilya. Dawi. Makahilak mo sa tanimo. Palihog, bi. Di ko palihog pangita ang akong bana. Day, Mara. Niyara ko, Mara. Asawa ko. Pari, dali na yun. Kinsa ka? Okay na ba na yung magkailan ako? Okay na eh. Yes, Christian. Ang imong bana. Ang imong bana. Christian? Akong bana? Oo, bana. Ako kini. Bitaw, Marie. Siya si Pari Christian. Ang imong pinanggang bana. Di ba? Gipangita man mo siya. Kaluwi mo ang asawa ko. Kaluwi mo. Ang buwan na bata, malipay magulang. Ang buwan na bata, hinanay binangga. Yay ka mga bata! Og marasad sa sumpay sa kung asoy ka ninyo time machine dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinita dalit ka na to sa RMN Drama. Ang buwan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, aniya kita sa sumpay ka. Tapos ang sumpay sa kung aso ninyo ni Simanao na naguluhan. Time machine. Okay mga bata, mga kasama. Di na lang kita managyaw-yaw. Andi ang katapusang sumpay sa kung asoy kaninyo. Christian? Akong bana? Oo, bana. Ako kini. Bitaw, Marie. Siya si Pari Christian. Ang imong pinanggang bana. Di ba? Gipangita man mo siya.
Kaluoy mo ang asawa ko. Kaluoy mo. Christian, mana ko. Ikaw ni... Christian. Asawa ko. Ayaw pagkakus na kong dugay. Mataktan ka sa akong sakit. Diin man ka. Dugay ko nagtabot ni mo. Pasilo ako, Mara. Pasilo ako. Dugay ta nakikipasay no, Christian. Dugay na. Salamat. Salamat, Mara. Asawa ko. Diyos nga maluluyon. Naulian na yun si Mara. Salamat, Diyos ko. Salamat. Dianta na mo, ha? Sige, sige. Pagsulti mong tarong. Andi ko na ko susod. Maghikay ko. Aron, magdungan tagpangaon. Arisa ko. Christian. Para. Gano'n niya, nasab ka? Dong. Gano'n niya ka? Anak. Ninoy, Nagkunsa ka din eh. Malinaw na nga mo magpuyo. Magsamog-samog na siya ka? Huwag may magkinahanglan mo. Ninoy, anak. Irespeto siya. Amahan mo siya. Nagkunsa ka din eh. Ni ako. Aron pangayoon ang inyong pasaylo. Pasaylo? Ha? Kumal sa tanan? Mangayo ka sa mo pasaylo? Pues, why pasaylo ngay mo mapaabot gika na mo? Oh, lakaw na! Laya sa lining palimaya! Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Ayaw migbiya eh, Chris. Mara, gihawiran ko ni mo. Ninoy, anak. Nagapasaylo man gani ang Diyos. Kita pa ka nga tao lang. Amahan mo paghihapon sa bisag magkinaunsa pa ang kalibutan. Magkapasaylo ka pa ba na ako, anak? Diin ka! Kuman mo mahatod sa ospital si Mutya nga kung mangon pilakan lang. Kahit ka lang nawa sa ospital, huwag ka na bumalik. Gikaw ko kayo nga kung kaugalingon. Dito sa ospital. Namatudaan kong parehas kaming tipo sa dugo ni Mutia. Kung ganiwa pa ko makontinto. Gipadiinitis ko siya. Anak ko yun si Mutia. Taas nga panahon nga gigaman ko sa sayop nga pagtuo. Ipatuo ko nga kung kaugalingon nga dili ko anak si Mutia. Dili ako mo'y amahan kiwa ko'y anak nga abnormal. Ikaw ko siya. Kay may diferensya siya sa pangisip. Pero siya may niluwas na ko gikan sa tao nga buot punta o patay ka na ako. Nauhaw kay ko. Nagbasol ko. Nagbasol na ko sa akong mga sa apanuwahin ang tanan. Tungod kaya ko mahinungnan sa pagkakumatos ni Mutya. Ako, tungod kaya akong ipanaligtas sa butong tang mapatay ka na ako. Sino ako, anak? Sino ako ninyo? Sabi mo ba?
Pumo pagid kayo ang kinabuhi. Unta, itanong ko ang kaayo. Aron handong mo ninyo ang mga matag-is na kagahapon. Ug dili ang akong kasarbahis. Karon nga napasahilo na ko ninyo. Panahon na. Aron ibalik ko ang panahon nga nausik. Dili mo na ikabalik pa ang panahon nga nausik, Christian. Apan mahimo nga magsugod kita sa uno. Magsugod kita og bag-ong kinabuhi. Og bag-ong paglaom. Di na kahiu sa pagbalik ang atong pamilya. Pero, unsaon na lang si Inday mo siya, ma. Pa, angtod karon. Nagkumatos paghihapon siya sa ospital. Naulian man to si Mara. Pero subo nga palandungon. Nga dili na matibuok pagbalik ang inyong pamilya. Kay matun sa doktor, dako ang posibilidad nga dili na makabalik pa si Mutya gikan sa iyang pagkakumatos. Bugtong magtinanalang nagda. Aron, padayong sa mo ginhawa. Mauna lang kaya nagdugtong sa iyang kinabuhi. Ang posible kayo. Mawal si Day Mutya ka nato. Mao ka rin sakit kang kamatuoran. Sa Ginoo ko. Dili ko musugot nga mawa si Inday mo siya nato. Dili. Diyos ko na bangibi. Ayaw mong kabila ka, Mara. Asawa ko. Nung ninoy, pariji ko. Kay may tubag na ang Diyos sa atong mga problema. Ha? Mao ba? Tubag. Kung sa'yo po mong ipasabot, Chris. Gipaabot ko lang ng inyong kapasailuan. Kay dili ko gustong dili ninyo mapatili ko ninyo mapasaylo. Una ko buhaton ang tanan. Unsa? Ang usbon ko. Karon nga napasaylo na ko ninyo. Panahon na. Aron ibalik ko ang panahon nga nausik. Unsa lagi po mong ipasabot, Christian? Nahinumdum ka pa ba? Sabihan dito pa ko sa Ukraine. Kung nagtrabaho, isip usa ka scientist. Oh, kaya ano? May project ko. May invention. Nagdugay ko na kayong gitrabaho. Nahinumdum ka pa ba sa pirmi na itong istoryahan? Panahon nga mag-long distance school ko rin mo. Ang time machine? Oo, Mara. Pag bilampos na ko, na-perfect ko na ang mga invensyon. Mahimo na kay nato ang pagbalik sa kaniadtong panahon. Ingon man ang pag-adto sa bagong panahon. Hala, tinuod ka, Chris. Oo, Mara. Gibuligan sa Diyos ang akong invensyon. Pag bilampos ako. Yay! Idol kita ka, Papa Christian! Sa tinuod lang, Papa Christian! permi kong mag-monitor ninyo. Hilom kong maniid sa gawas ining mansyon. Ug makita ko kay kamo sa inyong mga buhat dinhi sa suhot. Kay lagi, mga bilduman na ang mga bintana. Ug sa dihang nakita ko ikaw dong ninoy nga nagatimanid taon sa mong mamamara. Sa pagpakaong ng pagpainom og tampal. Nung natandog kay ko, paong gihurot ko ang akong atensyon ug panahon sa akong imbensyon. Wa ko panumbalinga ang akong kaugalingon. Mo ka na hinungdan ka na sakit ko. Hapan ang ganti sa Diyos. Mao ang kalampusan sa kong imbensyon nga time machine. Tara ka mo sa laboratorio. Pabani ko ninyo. Niya na ta sa ibong laboratory din sa bukid, Christian. Hello? Mo di kini ang time machine? Ay, hala no. Hala ka dako na ini. Karon, ibalik ko ng panahon nga nangagi. Kaniyot lang. Kanus naman ni mo ibalik. Ay, ang butong ipasabot. Sa unsang panahon, Chris. Sorpresahon ko ikaw, Mara. Asawa ko. Aniya.
Kadiyot lang. Hi, Kinsa ka? ang future ni mong bana. Ha? Huwag ka pa makailan ako singpit. Pero ako, nasahid na sumabot. Og ako, ang mamahimo ni mong husband. Really? Yes, gani. May duha ta ka umaabot nga anak. Ang usa, nganlantag ninoy. Og ang babae, nganlantag mutya. Are you kidding? Huwag ko magkumit siya, Mara. Nakaila ka na ako? By the way, ako si Christian. Nia, flowers for you, my future wife. Ang bukan na bata, malipay magulang. Ang bukan na bata, hinanay binangga. Kung dini mga bata ang magkasama na tapos kung aso ninyo ni Simunaw na nga naguluhan, time machine, dini lang sa mga aso ni Kuya Julian. Kinita ng talent ka na ito sa RMN Drama. Bata, ni tatay mo